sa math, I'm sure kung imong teacher ka mao, hindi na siya mahadlok pangutanon. Mahadlok yun ang pangutanon, tabas hindi na ka mao. No, nga hadlok mo siya pangutanon. Right ba ka siya? Teacher ko siya. Niya di siya katubag, oy. Pero kung ugma na ni mo gipangutanan, may possibility di siya katubag, kaya di na siya ka-recall kung sa inyong gi-discuss. No, asa dapit imong bot pasabot. So, interrupt with dayon. During discussion, naglibog na gay ka, interrupt. Isa sa kamot, ask the question right away. Ay pabtig human sa klase, ay pabtig ugma. Nga balik ko na ako, kung imong teacher di ka na mutubag sa kay interrupt nimo siya. Dili ko convince nga kamo siya math. Kaya malipay unta ang teacher mangutana ka during math. Kabaw mo nga magklase ko. Akong